Pahimangno sa mga motorista, mga sakyanan nga na-impound sa Mandaue City nga nasakpang nga wa di ay mga rehistro. Pugngan gyud sa syudad ug dili release hangtod nga mahikay ang ilang mga rehistro. Ano ang report? Kini ang itsura karon sa impounding area sa Mandaue City diha sa karaang merkado publiko sa syudad. Karong bag-o gihapsay sa kadagkuan sa team ang dapit gumikan sa kadaghana sa nangatanggong nga mga sakyanan. Sa pagkakaron nag-ung-ung na ang proposed amnesty ordinance sa komitiba nga nag-review niini. Ubos sa maong ordinansahon sa konseho, hatagan og discount sa multahan ang na-impound nga mga sakyanan. Samtang gipahibaw karon sa team, epektibo Marso 15, istriktuho na ang palisiya sa mga wala marehistro nga mga sakyanan. Sa kamanduan sa team executive director, dili una ipa-release ang na-impound nga mga sakyanan hangtod nga maasikaso ang registration niini. Huna-huna nila nga pandemic pa maron, maka-excuse sila. Wa man ay balaod nga i-excuse nga pandemic ta pwede ta padagan na expire naman tong gikuan sa LTO which is kato November. Sa banabana sa team, sa ilang mga sakyanan ug motorsiklo nga na-impound, mga 5% niini ang unregistered o baka expired ug wala maasikaso ang registration. Pahimangno nila kini sa mga tag-iyag sakyanan nga siguroong kompleto ang ilang papeles. One time, big time nga operation sa LTO, LTFRB, HPG, and team, mga 4 kadlaw, 4 kadlaw, sa nadakpan nga 80 ka buok, naay 15 ka buok unregistered. So, naay 4 ka buok 4 wheels, gwapo pa kayo, gikuha nung gahapon. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.